Grabe guys, di kagabihan may panguha o kuan. May baka. So guys, ito din siyang ibalhin kay design ba sa mas dikit. At least mo sa kahoy nga na bitay-bitay. Hello guys, madung adlaw na tong tanan guys, arang bisihan ha guys kay ga prepare jud ko dari kay arong inag ngari nila limpyo kaadto nang limpyo mi dari na limpyo na mo anto didto limpyo na mo pambungunahan na mo na tanan. Diag dari wa pa na matiwas og tanom kay basa-basa pa ag kuan kanang basa-basa pa ning hanggi pintura. So aron nang tamnan karon ja didto guys. Kanang nahilimpyo-limpyo na gamay amo gi pangdas kalsada aguan kay na may basura ron nga mo larga amo napadari nak nya kani mga item nak kani kay ako magsid ko karon og mga talong na may talong dadto nga balinunon na gamay na laman mi kuan gamay na laman jud hala nag-aso lagi ang mga manok di ba na mamatay sa aso gamay na lang jud gamay na lang jud kay ako na ilang sunod nga imbalwit karon hadlaw mo nang gadali-dali mi ja na gibuhat si Nicole guys amo paning buhatan og kanang mga kuan kay kada tanom guys naay butang nga yani kanang mo din ijang iyang English sa patula sikwa pareho ra lagi di guys ang patula og sikwa. So amo ni isang butangan uguan kay ana namo sa ipamutang dihay nga na kay ro inaginbalwit nila mao na siya di na sila mutan-aw sa kuan kay naanay nakabutang na ni para sa mga asan asijang patula daghang kaduning kuan guys mga resibo pero laban lang gihapon. So napoy ha moringa din niya malunggay na ja daghang kaduni guys naay malbiri so gibutangan din namo ni mga ngani para nindot pud sa tan-awon nya man ni cucumber daghang kaduli sila guys na passion fruit para makahibaw ag mo imbalwit nga mao dinhi passion fruit mao dinhi nga na guys. So mo na sa daghan na guys himo pa ko og kanang grabe wala tamas ginhawa gragi o kuwang pagali ni nay sambong kay dadto pud ibutang nato sambong ana daghan na lagi kaso na makabiri kani si ja lagundi hala wala sana mabasa niya na oregano so daghang kadto taghan ang kuan mo ni ang gibuhat guys na agban wa pa nang butangi og juta kay bago pa nang gipinturahan diyan na nagamong mga fertilizer dari niya wa pa nang butang iglebil kay magbutang pa nang iglebil si Nicole kuan kanang lagi sabna na naguban og pitsay na ang atong mga pitsay magud guys balinunon na ja na rin nagipanungtong og balik agahang kuan ang ipon og juta ang mga aloe vera kay usa po na guys silang kuan ang aloe vera grabe kuan guys daghan kasug buhat ja malagi na guys kanang pag-uban naging balwit na sila karon na sa ibang lugar siguro ug mga barangay pa nun ang balwit guys ja palinduton pa dyan hanig taman kuwang palikog limpyo dani limpyo na laman ug pang butang danas mga panha na butang dyan na pa ko itanom nga chives yeah. Tag mo to na mina kay magkuha mi taig kuan guys kana magkuha mi og taig baka. Grabe guys di kagabihan mi og panguha og kuan taig baka. Dito guys
moments later. Ang nang itsura sang naong guys, oh. Yung mga drawing. Ito guys, yan na ito ang mga walis dyan, mga tag. Mabasan nyo dari mga ibig sabihin. Yan na nabutan guys, ah. Mga scientific name na sila guys. Para mabaw sila o kung sa nang sambong. Nabot tayo malbiri guys. Suwata natin ni para mag-imbang scientific name sa mulberry. Makitaan na ninyo guys sa Google. Tabunan ng dahon. Tahini ang pintura na anak ko kay mo. Mayat sa kuan. Sunod. Cranberry. Dito guys, cranberry. Batinahan. Mabasa po dila diha ang scientific name sa cranberry. Diba? So na ako yung tugsok dari uban guys ko anis siya. Kanang luya o turmeric. Dari na po siya sa food. Sa halugbati. Lagi ako na sa scientific name na ito halugbati guys. Ano naman siya mubo. Sunod is agwa di madrik kakao yun. So dito sa kumbir guys. Kukumbir. Batong. Batong. Patay ang palaya. Bilat. Sorry na bilat guys. Ay, ito ang saluyot. So, ito saluyot dari guys ya. Saluyot. Gagmay pa ang saluyot niya. Okay ba mo dani guys para asa ni siya Madrid di agwa. Kuha ni siya kanang naiya mga scientific na na nang pwede ni pang kaon sa manok. Livestock o poultry. So nato dala guys tanong nato dali. Madrid di agwa. Okay guys, so, sa mga naay mga gipang ubo, nagundi. Pwede di po siya naksa mga gipang paak nga kuan. Pangpaak nga mga kuan na snake bites na hala sa halas. Ya sinday pwede po dani so. Dagan isa pwede matambalan guys. Madumdi. Butangan na mga libil na diya hapon na. Grabe guys, sarang dali na mo kay ugma na lagi sila magimbalwit. Ag kubasa wa pa na mabutang guys. Ag dito speakers ra na niya ang nabutang dia. Ibang butang na hinahinay kay aron kadlaw na naman ko unja guys ug panguan mutang. So katong kahunda to gi papinturuhan lang ni ko nagpink kay marami nabilin nga kuan. Ja, mana sa guys nagipambutangan na sa libil. Magdali-dali pa kuron og tanom og pitsay.
So nato ang sambong dari dya. Ang gibutangan og mga buwak diha guys para di sila mutanaw sa tanom, mutanaw sila sa mga buwak nga design ana. Dari ang gibalhin ning kani siya ang gibalhin ning kamatis. Diyan natang lagundi daghan pa kadyo guys ang ipamutang ugma. Napay tanglad dadto, napay kamunggay wa pa na mabutangi og mga libil. So kani pa ang nabutangan. So natong okra na